vlog karon. Wala. Vlog karon ano tag pod ko. Dili. Asam ni mga napog na ilapit. Di kato deh. Ha? Nam di kato di kato nga ulam ng napog. Unsa beach resort? Asa dapat sa napog ba? Banda. Dapat sa barang. Ada kita ada pengalasan. Mangkau. Ikan tawon. Panawag di kay bisig. Balon mo day. Ha? Ha? Anak ko? Gusto parte na mo. Sa load re. Ayo. Balon ko ni. PM. EN20 daw. Ceiling 531.
Dako naman ka mo. Natingingon ba ako nga. Wasay tao ko ninyo. Hindi mabaw niya paabot diri. Paabot. Kasi may yung girasunan. Ina nga, kuwatang ko niyo. Sa group chat. Ay, dito lang. Pagkuhan, ina, largo ka. Sa atin na diri. Magpipiliin ko ang Kuhan ko eh. May mga pag-uwi klaro ba nga. Dito lang sa group chat kay pag kuhan ka na eh. Kung sa mga tao kanang sa pura magka. dum-dum ni kanan niya. Ardi. Sa makitaan na ron. Wala pa naabot sa Manila.
Disiplin ya sa mga. Dili, maghuwat to sa sakinan ng munisipyo. Maghuwat sakinan sa munisipyo. Padoon man daw. Oh. Anapog daw. Unahan daw sa Mangkaw. Oh. Ha? Di, are, hatod ko mama. Ako hiwat sakay.